Praise God. May buntag sa mga anak sa Ginoo. Amen. Karong buntag usa na pud ka adlaw or usa na pud ka pribilehiyo alang sa ako nga maka-share sa pulong sa Ginoo nga kaninyong mga anak sa Dios, sa pamilya sa tong buhi nga Dios, sa tanang mga nagasubaybay ni ini nga programa. O mga igsoon, dili ta magalangan ato ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healing, and miracles. Today, I open myself to God's Word and more revelations of His true gospel of grace. Today, my mind is alert and my heart is fertile ground for the good news to produce a fruit by the hundredfold in the power of the Holy Spirit. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am overwhelmingly blessed, I will be a blessing to all in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Excited kay ko karong buntaga igsoon kung sa pag-share sa pulong sa Ginoo tungod kay siya maayo kay sa mga kinabuhi, wala minya gipsagdaan. Kanunay siya nagapanalangin. Amen. Ug ato ta sa ato ang foundation text karong buntaga nga atong pagakuhaon diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 6 ngadto sa 10. Sa verse 6 nagaingon siya. Busa dili kita magmaluya bisan nasayran nato nga samtang ania pa kita ni ini nga lawas, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kaysa pagkakaron, nagakinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sumala sa atong makita. In verse 8, wala kami maluya, bisan pa og gusto na unta namo nga biyaan na kining lawasa ug mopauli didto sa Ginoo. Busa bisan aniya pa kami dinhi o didto na kaniya, gusto namo nga malipay ang Dios kanamo. Kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaulahian aron hukman niya. Ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos base sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dawtan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Magampo ta. Amahan ng mga langit nun, salamat sa imong pagkamaayo sa matagusan na mo kikinabuhi. Salamat sa kahigayunan nga makatuon na usab mi sa imong pulong ug karong buntaga Ginoo. Among pangayoon ay imong tabang, imong anointing, imong presensya nga may magauban sa amoa. Tabangi kami sa pag-abli sa imong kasing-kasing mahimo kining tabunok Lord alang sa imong mga pulong. Ug salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge tungod kay kabalumi kung wala ka wala kami mahimo amo kang gipasadunggan, gipasalamatan pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Praise the Lord. Hallelujah. Karong buntaga igsoon, atong pagatunan ang pulong sa Dios. Ang tema nato karong buntaga is kining ginaingon nga ang balos nga gitagana sa Dios sa adlaw sa paghukom. Praise God. Hallelujah. Okay. Ang unang atong pagatunan karon igsoon is unsang klaseng paghukom ang giandam sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Praise God. Mao ang atong klarohon. Kay kasagaran sa mga teaching sa mga pastors o sa mga Kristohanon sa atong panahon karon is silot. Ngadto sa kalaglagan nga walay katapusan ang paghukom nga giandam sa Dios. Mao ang tudlo sa mga kadaghanan karon sa kalibutan. Apan sa tinuod lang mga igsoon, ang giandam nga paghukom ni Jesus alang sa iyang mga katawhan is rewards. Kay kung imong tan-awon ang paghukom o judgment nga gigamit diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10 nga atong gitun-an karon, sa Griego nga pinulungan ginatawag na siya og bima. Nga ang pasabot as steps or kanang tumbanan, a raised place mounted by steps o sa kahabog ng mga lugar nga adunay tumbanan o mga ang-ang o platform. Kana bitong makita nimo sa mga SEA Games, mga competition, makita nimo diha nga
na ay ginaandam ang nag-organize sa maong dula nga step by step dihan mo makita ang narito ang third placer, second placer, first placer o katong champion. Muna ang ginatawag og bima kanang judgment diha, ginatawag na siya og bima ug mauna ang ginaandam sa Ginoo alang sa mga katawhan sa Dios nga iyang paghukom. Ganti, reward ang imong madawat kung ikaw anak sa Ginoo, kung ikaw anaa diha kang Kristo. Amen? Mo na nga klase ang giandam ni Kristo alang kanato mga igsoon. Tinuod man tong kalaglagan nga walay katapusan, pero alang lang to sa mga walay Kristo. Klaro na, di ba? Ang judgment o paghukom nga giandam sa Ginoo alang sa mga katawhan is rewards. Pero ang judgment nga giandam para sa ihang mga makasasala is kalaglagan nga walay katapusan. Okay? Klaro? Praise God. O kung naamoy problema na, pwede mo mag-comment, pwede ko ninyo tawagan kung naamoy mga reaksyon, or pwede ta magkita aron mag-istorya ta bahin ni anang mga butanga. Kahit lang magkapi-kapi ta, or unsa ba, ako ni bahala sa inyong pangapi diha. Okay? Kung naamoy mga comment o reaction about ato nga judgment nga atong gihisgutan karong buntag. Amen? Padayon ta. Unsay mga requirements aron makadawat sa mga balos nga giandam sa Dios sa Ginoo sa adlaw sa paghukom? Una pa di requirement, pastor, ingon ka nagtudlo ka grasya, wala na yung mga requirements. Okay. Naay mga requirements atong tun-an karon, ako ipakita sa inyo ha nga atong dapat mahibal-an o atong dapat matun-an sa kinabuhi aron madawat nato ang mga balos nga giandam ni Kristo, balos nga mga rewards o mga ganti sa kinabuhi. Okay? Number 1, atong ilhon si Kristo, kay kung wala si Kristo, walay kapuslanan ang tanan. Amen? Mo ni number 1 nga requirements igsoon, atong ilhon si Kristo, ato siyang tuuhan, ato siyang saligan, tungod kay kung wala si Kristo, walay pulos ang tanan. Ang Pilipos chapter 3 verse 8 to 11 nagaingon ang pulong sa Ginoo, tinuod gayud nga ang tanan walay kapuslanan kung itandi sa akong pag-ilakang Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip ko kini nga basura aron maako si Kristo ug maanaa ako kaniya. Wala na ako magsalig nga mahimong matarong pinaagi sa akong kaugalingong pagpaningkamot sa pagtuman sa kasuguan. Gipakamatarong ako sa Dios tungod sa iyang gibuhat o pinaagi sa akong pagtuo kang Kristo. Ang akong pangandoy karon mao nga maila ko pagayud si Kristo, nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos hangtod nga mahisama ako kaniya ug sa iyang kamatayon aron nga pinaagi niini mahimong mabanhaw usab ako. Praise God. Mo na siya igsoon, atong iluhon si Kristo, atong tuuhan si Kristo, atong sundon si Kristo, kay kung wala si Kristo igsoon, ingon si Apostol Pablo, kawang lamang, walay pulos, basura lang kining atong unsaman naa sa tuwa karon kung wala si Kristo. Walay bili ang mga ang tanan igsoon. Ug kanang tanan nahimo kang matarong, gipakamatarong ka ni Kristo dili tungod sa imong pagpaningkamot, kun dili gipakamatarong ka sa Dios tungod sa iyang dakong gugma nga naha kanimo. Amen. Praise God. Mo lang na igsoon, number 1 nga atong mga requirements para madawat nato ang balos o ang mga ganti, mga rewards nga giandam sa Ginoo para sa paghukom nga iyang giandam sa iyang mga katawhan. Amen? Ikaduha, tungod kang Kristo, dili na tahinukman sa silot. Okay? Tungod kang Kristo igsoon, ayaw o kung naa si Kristo sa imo, kung isaligan nimo si Kristo, kung siya imong gialagaran, kung siya ang tanan sa imo igsoon, ayaw nakapag-expect og silot. Nga naman, reward ang giandam sa Dios sa imuha. Kay ang Romans chapter 8 verse 1, ang pulong sa Dios nagaingon, ang kinabuhi nga gigamhan sa Espiritu Santo. Karon ang mga anaa kang Kristo Jesus dili na silutan sa Dios. So ano mingon sila?
ay pagbantay mo kay kung makasala mo, silutan mo sa Dios. Kay kung masipyat mo, silutan mo sa Dios, di mo panalanginan. Ang pulong sa Dios igsoon nagaingon nga kung anaa ka kang Kristo, dili naka silutan sa Dios. Inana ka maayo ang Ginoo. Amen. Ang Romans chapter 5 verse 9 nagaingon siya diha, ug tungod kay gipakamatarong na kita karon sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo, makasiguro gayud kita nga tungod kang Kristo makalikay kita sa umaabot nga silot sa Dios. Ikaw igsuon nga naay Kristo, ikaw nga nagsalit kay Kristo, ikaw nga nagtuo kay Kristo, imong girilay ang imong kinabuhi nga kay Kristo igsuon, makalikay ka sa silot nga gikan sa Dios. Ang silot nga giandam sa Dios is alang sa mga tao nga wala nagtuo kay Kristo, alang sa mga tao nga wala nag-ila kay Kristo nga Dios ug manluluwas sa ilahang kinabuhi. Amen? Unsa man di ay ang mahitabo sa mga wala kang Kristo? Ngadto sa pag-antos nga walay katapusan. Kaya ang Mateo chapter 25 verse 21 ang pulong sa Dios nagaingon, unya moingon ako sa mga tao nga diha sa akong wala, pahawa kamo dinhi kamong mga tinunglo sa Dios. Didto kamo sa kalayo nga nagadilaab sa walay katapusan nga giandam alang kang Satanas ug sa iyang mga anghel. Mauna ang dangatan sa mga tao igsuon nga wala nagtuo kay Kristo, wala nagsalig kay Kristo, ni walay Kristo sa kinabuhi. Ngadto sa kalayo nga nagdilaab sa walay katapusan uban kang Satanas ug sa iyang mga angels. Mo din na igsoon ikatulo. Praise God. Unsa ang mga requirements? Ikatulo, ipadayon nato ang tinuod nga kamatuoran sa pagtuo ug pagsalig. Nga naman igsoon, in 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 17 ang pulong sa Dios nagaingon, apan ikaw Timoteo, padayon gayod sa mga kamatuoran nga imong natun-an ug gituuhan, tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo, sukad sa imong pagkabata nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sa 16, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagpadlong sa pagtul-id sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi aron nga ang tao nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Praise God. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon. Giingnan ni Apostol Pablo si Timoteo, padayon kung unsa ang kamatuoran nga imong natun-an ug gituuhan. Nga naman, mao kana ang magtudlo kanimo ug mao kana ang mga pamaagi aron ka makadawat sa mga gasa sa Ginoo. Ang pulong day sa Dios igsoon is ang pulong sa Ginoo gisulat na siya aron tudluan ka, badlungon ka, tul-iron ka, sawayon ka sa imong kinabuhi. Nganong gisulat nganong inana man ang iyahang purpose igsoon aron ikaw nga naay Kristo, aron ikaw nga nagsalig kay Kristo, aron ikaw nga giluwas ni Kristo, mahimong andam ang imong kinabuhi alang sa tanang maayong buhat nga giandam sa Dios nga imong pagabuhaton. Mao din na siya gisuon. Muna padayon sa kamatuoran nga imong nailhan. Unsang klaseng kamatuoran imong nailhan karon igsuon? Kung nagtuo ka nga kamatuoran na imong gituuhan nga pinaagi sa imong pagtamod sa balaod nahimo kang matarong, pinaagi sa pagtamod pagsunod sa balaod nahimo kang maluwas, dili igsoon, dili na mo'y kamatuoran. Tungod kay sa balaod igsoon, condemnation ang naa diha, walay kasiguruhan diha sa balaod. Ang tinuod nga kamatuoran is igsoon is kung naa ka diha sa grasya, kung nagasalig ka kay Kristo, kung si Kristo ang imong maluwas, kung si Kristo ang nagbuhat tanan para sa imong igsoon, mauna ang tinuod nga kamatuoran nga maghatag kanimo kagawasan. Praise the Lord. Hallelujah. Og ikaw pat, praise God, si Kristo ang atong alagaran ug wala na ilain ba.
Kasagaran sa kalibutan karon igsoon, moingon sila ay si Kristo anghel lang na, ay si Kristo tao lang na siya, dili siya dapat sundon, dili siya dapat alagaran. Apan ang Biblia igsoon in Colossus chapter 3 verse 23 to 24, ang pulong sa Dios nagingon, si bisan unsay inyong himuon, himuan ninyo sa kinasing-kasing, ingon nga kamo nagaalagad sa Ginoo ug dili sa tao. Nasayran usab ninyo nga may panulundon nga ihatag ang Ginoo kaninyo, isip inyong ganti kay si Kristo nga atong Ginoo mao ang inyong gialagaran. Sa diha nga gialagaran ninyo si Kristo igsoon, sa diha nga si Kristo inyong giila nga Ginoo sa inyong kinabuhi, Dios sa inyong kinabuhi, manluluwa sa inyong kinabuhi, ingon siya makadawat kamo og ganti nga gikan sa Dios, isip nga gasa alang kaninyo, isip nga panulundon para kaninyo tungod sa inyong pagsunod o pag-alagad o pag-ilah kay Kristo, ingon nga Dios sa inyong kinabuhi. Amen? Mo to, upat na to ka mga requirements nga dapat natong matun-an, mahibal-an sa atong kinabuhi. Daghan pa apan atong magkuha lang taog pipila lang tungod kay ang atong oras paspas kay nagdagan. Praise God. Amen ba? Okay, padayon ta. Kinsa ang hukom kanato mga katawhan sa Dios? Nakapangutana ba ka sa imong kaugalingon ison? Kinsa man ang hukom ako sa kuha inig abot na unya nako dito sa langit? Kinsa ba ang mujudge sa kuha sa panahon sa paghukom? Praise God. Kung imong tan-awon ang pulong sa Ginoo igsoon, diha nimo makita kung kinsa ang muhukom sa imo ha? Kinsa ang maghatag sa imong reward? Kinsa ang nagaandam sa imong reward? Amen. Okay, number 1, si Kristo ang hukom sa mga katawhan sa Dios. In Acts chapter 10 verse 42, ang pulong sa Dios nagaingon, gisugo niya kami sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagpamatuod nga siya mao gayud ang gipili sa Dios nga mahimong maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ayun siya, si Apostol Pablo o si Apostol Pedro, ginasugo sila sa pagwali. Ginasugo sila sa balang espiritu sa pagwali kung kinsa aron ipaila sa kalibutan, kung kinsa ang muhukom sa mga katawhan sa Dios. Praise God. Kinsa man ang muhukom sa mga katawhan sa Dios? Praise God. Hallelujah. Kinsa ba ang muhukom sa mga buhi ug sa mga patay? Kung imong tan-awon, kinsa ba? Si Kristo. Kung imong tan-awon ang John chapter 5 verse 20 to 23, ang pulong sa Dios nagingon, pinangga sa amahan ang iyang anak. Busa gipakita niya kanako nga iyang anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug labaw pagayod niini ang ipakita niya kanako nga akong himuon aron matingala kamong tanan. Kung ang amahan magbanhaw sa mga patay ug maghatag kanila og kinabuhi, ako nga iyang anak maghatag usab og kinabuhi kang bisan kinsa nga akong buot hatagan. Ang amahan dili muhukom sa mga tao, kundi ako nga iyang anak mao ang gihatagan sa katungod sa paghukom. Aron ang tanan mo pasidungog sa anak sama sa ilang pagpasidungog sa amahan. Busa ang wala nagapasidungog kanako, wala usab nagapasidungog sa amahan nga nagapadala kanako. Praise God. Kung atong tan-awon igsoon, si Kristo ang muhukom, si Kristo ang muluwas, si Kristo ang mubanhaw, si Kristo ang nag-andam og ganti, rewards para kanimo, balos para kanimo igsoon. Kung mo din tan-awon, ang mga tao nga walay Kristo, walay rewards, walay ganti, walay balos, walay kaluwasan. Yes, mabuhi sila, mabanhaw sila, but didto para sa kalaglagan. Apan ikaw nga naay Kristo, nagsalig ka kay Kristo, na ay ganti, na ay reward, tungod kay ang Kristo nga imong gialagaran tinuod nga Dios, nga maoy maghukom kanatong tanan. Amen? Daghang giila nga Dios diri sa kalibutan, daghang gi paila diri sa kalibutan nga Dios apan wala sila nabuhi o wala sila nabanhaw kat niadtong namatay sila, apan si Kristo lang ang usa ka Dios nga nailhan sa kalibutan nga namatay ug nabanhaw ug maunang imong gialigaran karon nga maoy mohukom sa imuha, maoy mo banhaw sa imuha, maoy maghatag kanimo og kinabuhi nga dili na mamatay ug wala nay kasakitan kundi kalipay nga walay katapusan iyang giandam para sa imuhang kinabuhi igsoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Unsa ba ang giandam nga balos sa Ginoo alang sa atong mga binuhatan? Praise God.
Kani karon igsoon, ang atong ginapaabot is ang rewards tungod sa atong mga binuhatan. Kaya atong gibasa kaganina na ay giandam ang Dios nga rewards o ganti sa mga tao nga adunay maayong binuhatan ug daotan nga binuhatan. Praise God. Iuna, samtang aniya pa kita dinhi sa kalibutan, makadawat kita og daghang balos gikan sa Ginoo. Igan sila kanang blessings, kanang pabor, kanang protection diha dito lang sa langit, kanang abundansya langit lang na paligsoon ang pulong sa Dios nagaingon diha sa Marcos chapter 10 verse 29 to 30. Ang nagaingon siya sa 29, miingon si Jesus kinila, sapagkat tinuod sultihan ko kamo, walay tao nga mubiya sa iyang balay, mga igsuon, inahan, amahan, mga anak ug kayutaan tungod ug alang kanako ug sa maayong balita, nga dili makadawat og daghan pagayod nga balos karon nga panahon. Praise God. Mga balay, mga kaigsuunan, mga inahan, mga anak, mga kayutaan ug lakip ang mga paglutos ug sa umaabot nga mga adlaw makadawat usab og kinabuhi nga walay katapusan. Present tense, karon nga panahon makadawat ka. Kung unsay imong gibiyan og son, kung kinsay imuhang gipakawalay bili sa imong kinabuhi tungod lang sa pagsunod kay Kristo, tungod lang sa pag-alagad kay Kristo, tungod lang aron mahimot si Kristo, tungod lang sa saman sa pagtuman sa iyang kabubuton sa imong kinabuhi, makadawat kag balos while waiting sa iyang pagbalik igsoon. Unsa man kung nagkinahanglan kag balay, ang pulong sa Ginoo nagaingon makadawat ka sa karon nga panahon og mga balay, mga kaigsuunan. Moingon ka nga daghan kay kog pamilya gibiyaan dito sa akong gigikanan, apan sa pag-abot nimo diri igsoon sa imong pagpagamit sa Ginoo, daghang mga kaigsuunan ang ipadala sa Ginoo sa imuha, daghang mga kaigsuunan ang ipailaila sa Ginoo sa imuha, kay pinalangga kaniya mga inahan, mga anak, mga kayutaan kung nakay gibiyaan nga yuta dito igsoon, ang ipuli sa Ginoo sa imuha, mas labi pang kanindot o kadako. Lakip ay mga paglutos, mga pagantos, ayaw ka problema igsoon, na ay reward ang Dios nga giandam kanimo. Og sa umaabot nga mga adlaw ingon siya, tagaan kag kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise the Lord. Ikaduha, ang Dios nagaandam na og korona sa pagkamatarong, crown of righteousness. Ang Timothy chapter 4 verse 7 to 8, ang pulong sa Dios nagingon, gibuhat ko kutob sa akong mahimo ang pagpakiglumba ug nahuman ko na kini. Praise God mo nang giingon kay ni Apostol Pablo, giampingan ko ang akong pagtuo ug karon may gitagana ang Dios kanako nga ganti sa pagkamatarong nga iyang ihatag kanako sa adlaw nga siya maghukom sa tanan, ug ang iyang paghukom matarong dili lang ako ang gitagan-an ni ana nga ganti kundili ang tanan usab nga nagpaabot sa iyang pagbalit. Hallelujah. Ingon siya, sa diha nga mo adto na ta sa langit igsoon, pag-abot na sa judgment igsoon, sa bima nga giandam sa Dios para kanatong iyang mga katawhan, giandaman ta sa Ginoo og korona sa pagkamatarong. Og dili lang kay ingon siya, dili lang kay siya ang giandaman niya na igsoon, kundi ikaw ug ako nga nagapaabot sa iyang pagbalik, nagapaabot sa panahon nga ang paghukom moabot na alang kanatong nga iyang mga katawhan. Amen ba? Praise the Lord. Tungod ba sa imong paghago? Kanang korona sa pagkamatarong igsoon, nadawat ba nimo na tungod sa imong paghago? Dili. Tungod kay ang pagkamatarong igsoon gasa nga gikan sa Dios, according to Romans chapter 5 verse 17. Kanang korona hay igsoon tungod na kung imong tan-aw ng pulong sa Ginoo ang 12, ang 24 ka mga leaders nga kung makita nimo sa Revelation, ilang gihubo, ilang korona gibutang sa ubos sa tiila ni Jesus, ug nanghapa sila ug nagaila nga si Kristo lang ang angayan sa tanan. Kay kanang korona nga imong madawat igsoon, dili ka angayan. Si Kristo ang angayan ni anang tanan, tungod kay siya ang nagbuhat niya na, siya ang nagpakamatay sa krus na himo kang matarong, tungod kay gigasahan ka si Ginoo, ug si Kristo lang ang angayan ang nga mudawat niya anang tanan. But ang Dios gaandam para kanimo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Ug ikatulo. Okay? Una, mga butang. Ikaduha, korona sa pagkamatarong. Ikatulo, crown of glory. Praise God. Korona sa himaya. In 1 Peter chapter 5 verse 4, ang pulong sa Dios nagaingon, ug sa pagabot ni Kristo nga mao ang pangulo nga magbalantay, madawat ninyo ang ganti nga manindot kayod ug dili mawala hangtod sa hangtod.
Unsa man igsoon? Korona sa himaya. Nindot kaayo nga ganti na ay saman himaya nga giandam ang Dios para kanatong tanan. Korona nga giandam sa Dios alang kanatong tanan igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Muna ikatulo, korona, crown of glory nga giandam sa Ginoo para kanato igsoon. Korona nga dili mawala hangtod sa hangtod nga giandam sa Ginoo para sa imong usa ko. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Mo to, ikatulo. Ang himaya igsoon, grabe ka na siya. Kana bitawng makaingon ka nga, Lord, pagkanindot ba sa akong gibati tungod sa himaya nga imong gihatag sa kuha. Kanang tanan igsoon, dili gihapon ikaw ang angayan niya na si Kristo gihapon ang angayan niya ng tanan. Apan gihatag sa Dios sa imuha, iha nang gigasa sa imuha tungod kay ikaw nagtuo sa iha, tungod kay ikaw nagsalig sa iha. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, ikaw pat. Korona sa kalipay, crown of joy. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Filipos 4 versikulo 1. Nagayon siya ang mga pahimangno. Sa verse 1, busa mga hinigugma kong mga igsoon, magmalig-on kamo sa inyong pagtuo sa Ginoo. Gihigugma ko kamo og kimingaw na ako pagkaninyo. Kamo ang akong kalipay ug ganti sa akong pag-alagad. Ingon si Apostol Pablo, tungod sa gipakita sa mga taga-Pilipos sa iyaha, ug tungod sa pagkamayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, nakita niya mga taga-Pilipos nga mo inahimo niyang kalipay. Nga nahimo siyang ganti ang mga Philippians, nahimong ganti nga gikan sa Dios nga mo'y nakahatag og kalipay kay Apostol Pablo. Mo'y naga-comfort sa iyaha sa panahon sa iyang mga problema. Mo'y iyang hunahunaan nga, Lord, salamat Lord, nga ang taga-Pilipos na kanunay nagaampo kanako, nagatabang kanako sa akong mga pagkinahanglan, sa akong mga problema. Wala ko pasagdan sa mga taga-Pilipos. Mo nang gihimo sa Dios ang mga Philippians nga ganti nga nagahatag kay Apostol Paul og kalipay sa iyang kinabuhi samtang siya nagaalagad sa Ginoo. In 1 Thessalonica chapter 2 verse 19 nagaingon ang pulong sa Dios, buot namong mobalik diha kaninyo tungod kay kamo ang among kalipay ug may pagsali kami kaninyo. Ug kun moabot na ang atong Ginoong Hesus, makapasigarbo kami bahin kaninyo. Nganong nakaingon man si Apostol Pablo sa mga taga-Pilip o sa mga taga-Thessalonica? Tungod kay igsoon kini mga katawhan kaniadto wala nagpasagad sa ilang kinabuhi. Grabe, nagaampo sila, nagatabang sila, gigamit sila sa Ginoo, gipakita sa Ginoo kung unsa kamayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi, ug nagpagamit sila Ginoo, ginaalaw nila ang balang espiritu, ginaalaw nila ang pulong ginatudlo ni Apostol Pablo sa mga taga Thessalonica ug sa mga taga Pilipos, mo nga mo'y nakahatag kay Apostol Pablo og kalipay sa iyang pag-alagad nga mo'y gihimong ganti sa Dios para kang Apostol Pablo. Amen. Praise God. Hallelujah. Muna igsoon sa diha nga mag-alagad ka karon nga mga panahon, ang imong mga kaigsuonan nga duol diha sa Ginoo mao'y mahimo nimong kalipay samtang kung wala ka sa ilahang kiliran, usahay maghunahuna ka sa mga problema, usahay maghunahuna ka sa mga kagutom sa ba mga panghitabo sa kalibutan ug mawad-an kag paglaom. Apan sa diha nga magdungog nimo ang tingog sa imong mga kaigsuonan diha pa sa pagtuo ug madungog nimo ang mga kaigsuonan nga nagaampo diha kanimo kanunay, mao'y maghatag kanimo kalipay. Lahi ang bation igsuon sa Kristohanon nga adunay mga Kristohanon usab nga nagaampo alang kanila. Lahi ang bation sa isa ka Kristohanon nga adunay usay mga Kristohanon nga nagatabang kanila sa pagdasig, sa paglig-on, sa pagtabang sa tanan nga mga pamaagi sa bisan unsa mga pamaagi pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Lahi ang bation. Muusab na ang gibati ni Apostol Pablo igsoon nga nakita niya ang kalipay, nakita niya ang tabang sa mga taga-Philippians ug sa mga taga-Thessalonica sa iyang kinabuhi sa iyang panahon igsoon sa iyang pag-alagad sa atong buhay nga Dios. Amen. Praise God. Ang ikalima. Okay. Crown of life. Korona sa kinabuhi. Kining atong gitun-an karon igsoon. Katong first kagina mao to samtang naapatan sa kalibutan nay mga ganti nga gihatag ang Dios sa ato. Apan sa panahon nga mubalik mo ato na kay Jesus, magig-uban na ta sa iya sa panahon na sa paghukom nga iyang giandam sa ato mo to crown of righteousness, crown of life. Okay, ang crown of life ato na makita diha sa Revelation chapter 2 verse 10. Ang pulong sa Dios nagingon, ayaw kamo kahadlok sa mga umaabot nga alantoson.
Timan ininyo, ang uban kaninyo ibalhog ni Satanas sa bilangguan aron sulayan kamo. Magantos kamo sulod sa napulo kadlaw. Apan pag matinumanon kamo bisan magkahulagan kini sa inyong kamatayon, ug gantihan ko kamo kinabuhi nga walay katapusan. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan karon igsoon, naay mga problema. Naay mga pagsulay. Ingon nga pulong sa Ginoo, antusa lang. Pangayua ang tabang sa Ginoo aron ka makalahutay. Huna-huna kung unsa ang ganti sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kinabuhi nato diri sa kalibutan igsoon, pila lang? 120 pinakataas. Siguro sa atong generation karon maglisod na og 80 ang mga bagong henerasyon karon. But igsoon, pila lang man na bisan pag moingon kag 500 years mabuhi ka diri sa kalibutan compared to eternity. Layo ra kay igsoon. Walay katapusan nga kinabuhi ang giandam sa Ginoo sa imuha. Basta ingon siya, nagadasig ang pulong sa Ginoo, ayaw ka balaka. Antusa lang, kaya na nimo tungod kay ang Dios dili mo hatag sa imuha problema nga walay lutsanan. Ang Dios dili mo allow sa imuha nga moabot ang mga problema testing sa imong kinabuhi nga dili nimo malutsan, nga dili nimo makaya. Amen. Dili mo allow ang Dios ana igsoon. Ug una ang walay katapusan nga kinabuhi nga giandam sa Dios sa imong para sa imong ganti o reward o palo sa Ginoo tungod sa imong pag-antos o pagsunod sa iyang kinabuhi. Amen? Praise God. Ikaw nung. Ayan siya, tagaan kaniya dili madunot nga korona. Praise God. Dili madunot, dili mahanaw, dili malata, dili maunsay igsoon. Ang 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 25 ang pulong sa Dios nagaingon. Ang sa atong pagsunod sa Ginoo, sama kita sa mga magdadagan sa lumba. Dili ba daghan man ang moapil apan usa lang kanila ang makadawat og kanti. Busa ayuhan ninyo ang inyong pagdagar aron makadawat kamo og kanti. Ang matag magdadagan nagabansay gayud og maayo inubanan og disiplina sa iyang kaugalingon aron makadawat siya ganti. Apan ang ganti nga iyang madawat lumalabay lamang. Kita nga mga tumutuo naningkamot usab sa atong pagsunod sa Ginoo aron makadawat og ganti. Apan ang ganti nga atong madawat dili gayud mawala. Praise God. Dili malaglag. Dili malata. Dili maunsa. Diri sa kalibutan igsoon na example si Apostol Pablo nga na mga magdadagan ginabansay na ilang sarili aron makadawat og ganti. Apan katong nga mga ganti igsoon malata, mahanaw, mawala. Ingon siya, ginadasig ta niya, ato usang bansayo na atong kinabuhi, ato usang disiplinahon atong kinabuhi, ato usang i-practice kung unsa ang natun-an nato sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman, naay giandam ang Dios nga ganti para kanato nga dili gayud mawala, dili malata, dili mahanaw igsoon. Mo na ang ganti nga giandam sa Ginoo, balos nga giandam sa Ginoo, rewards nga giandam sa Ginoo para kanimo sa adlaw sa paghukom niya sa pagpalik ni Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Ikapito, piyalan ka sa Dios sa mga butang sa Dios. Amen. Sa diha nga moabot ang panahon sa paghukom nga giandam sa ni Kristo para kanato. Sa diha kung maayo ang imong binuhatan, daghan ka grabe ka mga pag-antos sa kinabuhi. Daghan ka reward nga giandam ang Dios sa imo. Ang Lucas chapter 19 verse 11 to 26, the parable of 10 minas. Imo nang makita diha. Samtang naminaw pa ang mga tao, gisultihan sila ni Jesus og sambingay tungod kay duol na sila sa Jerusalem og nagahunahuna ang mga tao nga magsugod na gayud ang paghari sa Dios. Verse 12, mingon si Jesus kanila, may usa ka dungganon nga tao nga milakaw sa layong dapit aron sa pagdawat sa katungdanan isip hari sa iyang dapit. Og unya, mipauli radayon siya. Apan sa wala pa siya makagikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka mga sulugoon o gipanghatagan ang matag usa kanila sa sama nga kantidad og miingon siya kanila, gamitan ninyo sa negosyo ang akong gihatag kaninyo samtang wala ako. Verse 14, ang iyang katagilungsod wala makagusto kaniya. Busa sa dihang nakagikan na siya, nagpadala sila og mga representante sa iyang giadtuan sa pagsulti nga dili nila gusto ang nga maghari siya kanila. Apan gihimo gihapon siya nga hari.
Pagbalik niya sa iyang dapit, gipatawag niya ang mga sulugoon nga iyang gipanghatagan og kwarta nga inegosyo. Aron mahibaluan niya kung pila ang iyang ginansya. Ang una nga miabot mingon kaniya, "Sir, ang imong gihatag nga kwarta kanako nakaginansya og napulo kapilo." Mingon ang hari, "Maayo gayon. Maayo ka nga sulugoon. Tungod kay kasaligan ka sa gagmayng mga butang, padumalahon ko ikaw sa napulo ka syudad." So verse 18, ang ikaduha nga sulugon miabot usab mingon, "Sir, ang imong gihatag nga kwarta kanako nakaganansya og 5 kapilo." Mitubag ang hari kaniya, "Padumalahon ko ikaw og 5 ka syudad." Og miabot ang usab pagayud og mingon, "Sir, aniya ang imong kwarta, giputos ko gayud kini og gitaguan, kay nahadlok ako kanimo tungod kay labihan ka ka istrikto, nagapanguha ka sa ginansya nga ginahaguan sa uban, o nagapanguha ka usab sa ani bisan dili ikaw ang nagtanom." Mingon ang hari kaniya, "Wala kay pulos nga sulugoon. Ang imong gisulti mauusab ang akong gamiton sa pagsentensya kanimo. Nahibaluan mo nga istrikto ako og nagapanguha sa ginansya nga gihaguan sa uban, og nagapanguha usab ako sa ani bisan dili ako ang nagtanom. Apan nganong wala mo man ibutang ang akong kwarta sa bangko aron nga sa akong pagbalik makuha ko ang akong kwarta nga may tubo pa." Og miingon ang hari sa mga tawo nga nanindog dito, "Kuhaan ninyo kaniya ang kwarta og ihatag ngadto sa mga tawo nga nakaganan siya og napulo kapilo." Apan mitubag sila, "Sir, may napulo na siya kapilo." Mitubag ang hari, "Sultihan ko kamo, ang kasaligan hatagan pa. Apan ang dili kasaligan bisan ang gamay nga gitugyan kaniya kuhaon pa kaniya." Praise God. Mo to igsoon ng kung imo makita diha ang tao nga naghago, ang tao nga naningkamot sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, pinaagi sa tabang sa balaang espiritu, ikaw igsoon, saligan ka sa mga butang nga giandam sa Dios sa panahon unya sa paghukom. Panahon nga imong madawat ang imong ganti, mga butang nga giandam sa Dios alang sa imong kinabuhi. Amen? Mga butang, siya 10 cities. 5 cities. Giandam sa Ginoo. Himuon kang gobernador, himuon ka unsa ba nga labaw, himuon ka nga magdumala sa usa ka lugar unya sa pag-abot sa panahon sa Ginoo, sa pag-abot nga siya na maghari, sa pag-abot nga ikaw kauban na sa atong buhi nga Dios igsoon. Isa man pagasaligan kaniya sa mga butang nga siya ang nagapanag-iya. Praise God, hallelujah. Mo na ang nindot diha igsoon. Amen. Praise God. Angayan ka ba nga makadawat ni ining maong mga korona? Pangutan na day mong kaugalingon. Angayan ka, Lord, nga makadawat sa mga korona nga imong gisaad karong mga buntaga? Praise God. Ako, Ikson, yes, angayan ko. Nga naman, dili tungod sa ko, kundi tungod kay Kristo. Kay kung wala si Kristo, Ikson, sama sa kong gingon kay Gina, kung wala si Kristo, basura lang ang tanan, walay bili ang tanan, walay pulos ang tanan. Ang akong paghago, wala. Ang akong paningkamot, wala na siya kung wala si Kristo. Ang Romans chapter 5 verse 1, ingan siya, "Pulong sa Ginoo tungod kay gipakamatarong naman kita pinaagi sa pagtuo kang Hesus Kristo. Maayo na atong relasyon sa Dios. Nahitabo kini tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesus Kristo." In Romans chapter 3 verse 23, "Kay nagtuo kita nga gipakamatarong kita sa Dios, ang tao pinaagi sa pagtuog, dili pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Angayan ka nga mudawat sa pulong, angayan ka nga mudawat sa mga korona, angayan ka nga mudawat sa mga ganti, sa mga rewards nga giandam sa Dios para sa imong kinabuhi igsoon." Basin mo yung crown of life lang man siguro ako madawat. Possible igsoon katong pitong madawat to nimong tanan. Amen? Madawat to nimong tanan, kita ang tanan, makadawat atong tanan. Kung napagi kong no, kung imong giilha si Kristo, kung imo siyang gituuhan, kung imo siyang gisaligan sa imong kinabuhi igsoon. Amen? Madawat nimo kung ang mga saad, ang mga korona nga giandam sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang 1 Peter chapter 2 verse 24, nagaingon ang pulong sa Dios, si Kristo mao gayud ang miangkon sa atong mga sala sa dihang gilansang siya dito sa cross, aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi na kita nga matarong tungod sa iyang mga samad na ayo kita.
In 2 Corinthians chapter 5 verse 21, si Kristo wala gayo sala, apan siya mao ang gipasilutan sa Dios tungod sa atong mga sala. Aron nga kun anaa kita kang Kristo, ipakamatarong kita sa Dios. Kung naa nakikita kang Kristo igsoon, matarongon ta sa Ginoo, kay gimatarong man kita sa Dios. Angayan ka nga mudawat sa mga korona, angayan ka nga mudawat sa mga ganti o mga reward sa giandam sa Ginoo para sa atong mga kinabuhi. In Romans chapter 8 verse 29 ingon siya, kay sukad pa kaniadto nasayra na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak, ug giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang mga anak nga si Jesus, aron siya ang mahimong kamagulangan sa daghang mga managsuon. Ikaw igsoon, kabalo na ang Dios nga ikaw ang makadawat sa iyang mga saad, ikaw ang makadawat sa mga korona ng iyang giandam para sa imo. Kabalo na ang Dios nga ikaw ay iyang gipili nga mahimong angayan ug takos nga modawat sa mga panalangin, modawat sa mga ganti nga giandam sa Dios alang sa iyang mga katawhan ug sa iyang mga pinili. Amen. Praise God. Mao na siya igsoon, mao nang pinakanindot. Hallelujah. Karon samtang nagpaabot ta sa adlaw sa paghukom nga giandam ni Jesus alang kanatong iyang mga katawhan, ang pulong sa Dios nagadasig kanato nga atong i-practice ang atong mga nahibaluan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Unsa man imong nahibaluan igsoon, unsa man imong natun-an diha sa pulong sa Ginoo, unsa man imong nabasa o imong nadungog nga kailangan nato i-practice sa atong kinabuhi. Praise God. Ang 2 Peter chapter 1 verse 5 to 7, ingon siya, dili lang kay mutuuta, kundi madugangan usab ang atong mga pagtuo diha sa mga butang nga makapahimuot diha ngadto sa Dios ug ngadto sa mga tawo nga nagpalibot diha kanimo. In verse 5 nagaingon siya, busa paningkamuti gayud ninyo nga kadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Sa inyong maayong pamatasan ang kaalam. Sa kaalam, ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantuson. Sa pagkamainantuson, ang pagkadyosnon. Sa pagkadyosnon, ang paghigugma sa atong mga igsoon kang Kristo. Sa paghigugma sa atong mga igsoon kang Kristo, ang paghigugma sa tanan. Ingon siya, paningkamuti ninyo. Nga, dili lang kay pagtuo lang, kundili magkaroon ta og maayong pamatasan nga madugang sa atong pagtuo, kaalam, pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson, pagkadyosnon o paghigugma sa atong mga igsoon ug sa tanan diha kang Kristo igsoon. Wala siya ingon nga kung dili niyo ibuhaton, dili mo lawas, dili mo kadawat sa ganti. Ingon siya, paningkamuti lang nga madagdagan ang inyong pagtuo sa mga butang nga makapahimot sa Dios ug sa mga butang nga makapahimot sa mga tao nga nagpalibot diha kaninyo. Ang mga may maayong pamatasan makapahimot na sa mga kaigsuonan. Ang pagpugong sa kaugalingon makapahimot na sa mga kaigsuonan. Saman, ang pagkamainantuson makapahimot na sa mga kaigsuonan. Ang pagkadyos na makapahimot na sa mga kaigsuonan. Ang paghigugma sa mga Kristohanon ug sa tanan makapahimot na sa imong mga kaigsuonan. Dili lang kay sa imong mga kaigsuonan, kundi sa Dios nga imong gialagaran, nga imong gituuhan, nga imong gisaligan sa imong kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Ang Hebrews chapter 5 verse 14 sa English Standard Version nagaingon siya, but solid food is for the mature, but for those who have their powers of discernment trained by constant practice to distinguish good from evil. Ingon siya, ang gahi mga pagkaon alang lang sa mga hamtong ug ngadto kanila nga adunay gahom sa pag-ila nga gibansay pinaagi sa kanunayng pagtuon ug ilhon ang maayo gikan sa mga dautan. Mahimo kay igsuon nga makabansay mo sa imong sarili, mahimo kay igsuon nga muila sa mga maayo gikan sa mga dautan, sa diha nga tun-an nimo imong sarili, isanay nimo imong sarili, i-practice nimo imong sarili sa pagtuon sa mga butang nga imong natun-an sa pulong sa Ginoo. Kung unsa ang ginatudlo sa balaang espiritu sa imo, kung unsa imo nabasa diha sa pulong sa Ginoo, kung unsa imo nadunggan mahitungod sa pulong sa Ginoo nga ginatudlo kanato adlaw, matag Domingo, matag Sabado, matag Miyerkules nga imo madunggan sa pulong sa Ginoo. Kung imo nang tun-an igsoon, kay balo ka nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran, kabahalo ka nga mulahi sa maayo ngadto sa dautan. Amen. Praise God. Ang 1 Timothy chapter 4 verse 15 ingon siya, practice these things, immerse yourself in them, so that all may see your progress. Siya, tun-i kining mga butanga.
Ilubog ang imong kaugalingon ngadto kanila aron makita sa kadaghanan ang imong pagtubo. Siya tuniyong sa man imong tunan, katong imong nahibalaan mahitungod sa pulong sa Dios, kung katong imong nadungog gikan sa balang espiritu, kay nga naman aron makita sa kadaghanan nga ikaw mitubo sa imong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, nga makita nila nga adunay kausaban ang kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Philippians chapter 4 verse 9 nagaingon sa siya, what you have learned and received and heard and seen in me, practice these things, and the God of peace will be with you. Praise God. Unsay imong natun-an sa pulong sa Ginoo? Unsay imong nadawat ug nagdungog gikan sa pulong sa Ginoo ug nakita diha sa pulong sa Ginoo? Ingon siya, tun-i ka ng mga butanga. I-practice sa imong kinabuhi. Ianad imong kaugalingon sa pagtuon kung unsa ang mga maayong butang nga makapahimot sa mga tawo nga nagpalibot sa imo ug makapahimot sa tong buhi nga Dios. Kay ang Dios sa kalinaw magauban kanimo, dili siya mobiya kanimo igsoon, makig-uban siya kanimo sa kanunay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, kining atong kinabuhi karon igsoon, sama usab kita sa mga magtutukod og balay. Nga makita nimo kung unsa ang padulingan sa mga tao nga nagbuhat sa mga maayo o nagtukod sa ilang balay, pinaagis sa saman tabang sa Ginoo, pinaagis sa tabang sa Holy Spirit, pinaagi sa kaalam nga gihatag sa Ginoo sa ilaha. In 1 Corinthians chapter 3 verse 12 to 15 ang pulong sa Dios nagingon, adunay mga tao nga husto ang ilang gitudlo. Sama sila sa nagtukod og balay diha sa pundasyon nga migamit og mga materyales nga bulawan, plata o kaha mga mahalong mga bato. Ang uban usab, walay kapuslanan ang ilang mga gitudlo. Sama sila sa mga tao nga migamit og mga materyales nga kahoy, kugon ug dagami. Apan sa adlaw sa paghukom, makit-an kung unsa ang matang sa mga materyales nga gigamit sa matag usa. Kay pagasulayan kini pinaagi sa kalayo. Kung ang gipatukod diha sa pundasyon dili masunog, makadawat og kanti ang nagpatukod niini. Verse 15, apan kung kini masunog, wala gayud say madawat nga ganti, igo lang nga maluwas ang iyang kaugalingon. May sama siya sa tao nga makalingkawas sa iyang nasunog nga balay, apan wala gayud siya madala. Ang kinabuhi sa Kristohanon igsoon is ingon ini. Kung ikaw ang imong kinabuhi, ang imong patikuranan si Kristo, kung nagtukod ka sa imong balay nga si Kristo ang imong pundasyon, nagtukod ka sa imong kinabuhi, sa imong kaluwasan nga si Kristo ang imong pundasyon, igsoon sigurado nga makadawat ka og kante. Kay kanang pasabot diha nga bulawan igsoon, kanang pasabot diha nga mga materyales, bulawan, plata o kaha mga mahalon nga mga bato, nagsimbolo na sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa imuha. Bulawan sa gibuhat ni Kristo igsoon para sa imuha. Mga plata o silver, ang redemption, ang pagluwas ni Kristo sa imong igsoon, o kanang mga mahalong bato, mao na ang finished work ni Jesus dito sa cross. Tanan igsoon kanang mga butanga tungod na sa gibuhat ni Kristo igsoon. Ingon siya, makadawat ka og ganti, o kanang tanan mahimong mapuslanon alang sa imong kinabuhi igsoon. O duha ni ka klase aduna sa mga Kristohanon nga ang ilang pagtuo nga ang ilang kaluwasan pinaagi sa ilang paningkamot, ang ilang kaluwasan pinaagi sa ilang paghago, ang ilang kaluwasan pinaagi sa ilang pagtamod sa balaod igsoon, ilang kaluwasan pinaagi sa ilang pagtaban sa daghang katawhan nga naginahanglan igsoon. Kung mo na imong gituwahan nga maluwas kay igsoon, ingon siya, mahimong masunog ug walay bili kanang tanan. Sama ka lang sa balay nga nasunod nga apan nakagawas ka ug naluwas ka. Maluwas gihapon kay igsoon, apan dili ka makadawat sa mga ganti nga gisaad sa Dios. Apan ikaw nga nagtuog, nagsalig diha kang Kristo, nga si Kristo ang imong gialagaran, si Kristo imong patukuranan, si Kristo imong pundasyon, si Kristo ang imong giila. Kung wala siya, wala kay mahimo. Ikaw igsoon ang makadawat sa mga ganti, sa mga rewards, sa mga balos nga giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi, nga iyang giandam sa panahon sa paghukom, nga magapangitabo niya sa atong mga kinabuhi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang Mateo chapter 10 verse 41 to 42. Ayon siya ang magadawat sa propeta sa Dios, tungod sa pagkapropeta ni ini makadawat gikan sa Dios ug ganti sama sa madawat sa propeta. Ug ang mudawat sa taong matarong tungod sa pagkamatarong ni ini makadawat gikan sa Dios ug ganti sama sa madawat sa taong matarong. Ug si bisan kinsa nga mohatag
bisag usa lang kabasong tubig ngadto sa labing ubos nako nga mga tinun-an, tungod kay ako kining tinun-an, kini nga tawo makadawat gayud sa iyang ganti. Ingon pulong sa Dios igsoon, sa bisan unsa nga mga gagmay nga mga butang nga imong itabang sa mga anak sa Dios, ilabi na nga nagtuo ka ug nagsalika diha kay Kristo igsoon, kung unsa ang madawat nga ganti sa tawo nga imong gitabangan tungod sa iyang pagkamatarong o tungod sa iyang pagkapropeta o tungod kay sa alagad sa Dios, imo nang madawat. Pasabot na igsoon, bisan unsa kagamay nga mga butang nga imong nabuhat dili tungod sa imong kagalingon, tungod sa grasya sa Ginoo, tungod kay gitabangan ka sa Ginoo igsoon, makadawat kag ganti nga gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Sa atong kinabuhi karon igsoon, naamoy mga problema, naamoy mga kabalaka. Ayon siya, ayaw kamo kabalaka, ayaw kamo kalisang, ayaw kamo pagkaguol. Kay nga naman ang pulong sa Ginoo dili mo pasagad sa atwa, dili siya mubiya sa atwa igsoon. Tudluan kita niya sa dalan. Ayun siya, moingon ka nga unsaon man ako pag angkon ining tanan, unsaon man ako sa pagsabot sa pulong sa Ginoo, unsaon man ako pag ila kung unsa ang kamatuoran igsoon. Paminawa ang pulong sa Ginoo, paminawa ang imong kasing-kasing, paminawa ang balaang espiritu nga nagatudlo kanimo, paminaw sa mga tao nga nakasabot diha sa grasya, paminaw sa mga tao nga nagtudlo sa tinuod nga kamatuoran, paminaw sa mga tao nga gigiyahan sa balaang espiritu, paminaw sa mga tao nga grabe ang paghigugma ngadto sa Dios. Kay mao na ang magdala kanimo sa tinuod nga kamatuoran pinagi sa balaang espiritu. Ang Psalms chapter 16 verse 11, ang pulong sa Dios nagaingon. Praise God, hallelujah. Nagaingon siya diha, you make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore. Ayaw ka bala kay igsoon, kay ang Dios nga imong gialagaran, iyang ipaila nga naha kanimo ang dalan sa kinabuhi, ang dalan sa kamatuoran. Diha sa iyang presensya adunay kahingpitan sa hingpit nga kalipay. Diha sa imong tuo, diha sa iyang tuo nga kamot, mga kalipay nga walay katapusan. Sa imong pag-alagad karon igsoon, panganduya ang balang espiritu, panganduya ang tama nga dalan paingon sa kinabuhi. Kay si Kristo ang tama nga dalan, siya ang magdala kanimo sa insakto nga dalan. Siya ang magdala kanimo ngadto sa paghukom nga madawat unya nimo ang mga ganti o mga rewards o mga balos nga giandam sa Dios alang sa imong kinabuhi. Ayaw kaguol. O inikabot unya niya nga panahon igsoon, mahingpit ang kalipay nga imong madawat. O diha sa iyang tuong kamot igsoon, kalipay nga walay katapusan nga imong ma-enjoy unya sa panahon nga moabot na ang atong Dios. Sa karon nga panahon igsoon, ayaw kabalaka. Kaingon ng Dios sa atong ginatun-an kaganina nga aduna kay madawat nga mga ganti samtang napa dinhi sa kalibutan. Aduna ka may gipangbiyaan. Aduna may mga butang nga imong gikalimtan tungod sa imong pagsunod sa Ginoo, sa imong pagsalagad sa Ginoo. Ayaw kabalaka. Kay ang Dios mubalos kanimo ug mas daghan pa. Sama kang Job, nawala ang tanan sa iya, pero sa pag-restore sa Ginoo sa iyang kinabuhi, doble. Kung unsa ang nawala sa imong igsoon, dublihon na sa Ginoo. Dili ka pakulangan, pasubrahan ka. Kay ang Dios, kung siya ang mo-restore, dili pareha sa tao igsoon. Ang Dios, pag mo-restore siya, mas labaw pa, mas daghan pa, mas mahimuot ka, mas malipay ka sa mga butang nga ihang i-restore sa imong kinabuhi. Amen? Praise the Lord. And I believe this family, kining akong pamilya, kining gitras sa Ginoo sa akong nga pamilya, we believe nga mo enjoy sa dubli pa nga mga panalangin. Praise God. Unsay mga nangawala, mas labaw pa among madawat. Ikaw igsoon, kung nagatuo ka niya na, imo nang madawat, imo nang maangkon tungod kay gimahal ka sa Ginoo, gipangga ka sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Og salamat sa pulong sa Dios. Og mag-ampot ta sa pulong sa Ginoo. Amahan, salamat sa imong pagkamayo sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat sa imong grasya ug pabor. Salamat sa imong mga pulong ug sa mga saad, sa mga ganti, mga rewards para kanamong imong mga katawhan. Salamat sa tanan, amahan. Dalahigon ka sa walay katapusan in Jesus name. Amen. Okay, magapadayon ta sa atong communion. Kinsa na tong andam, pwede ninyo isa ang inyong bread o mag-ampot ta.
Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios ug iya kining gihatag sa mga tinun-an ug bingon siya, kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas nga nagantos alang kaninyo. Hata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong grasya sa kanunay imong gibubo sa mga kinabuhi. Kabalo mi Lord, na kung wala ka, wala kit kami. Walay kapuslanan ang tanan din sa kalibutan, Lord Jesus, kung wala ka sa mga kinabuhi. Dili magsilbi ang tanan, Lord, kung wala ka. Usa karong buntaga Ginoo, amo na usab gi-celebrate, amo na usab hinumduman ang imong gibuhat dito sa cross alang kanamo, alang sa among kaayuhan. O kini nga bread, Lord, nga nagsimbolo sa imong lawas, nga nag-antos, nagsakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo. Pinagi sa imong mga labod, kami na ayo. Ang kahulugan sa imong lawas, Lord, is nag-antos ka. Nag-antos ka para kanamo, alang sa among kaayuhan. Kung kay kabalo ka, Lord, nga dili na mo kaya nga mag-antos, dili na mo kaya nga may matarong dili sa kalibutan. O kabalo ka, God, kung unsa ka kamayo sa among kinabuhi sa Lord, amo kang pasidunggan kay ikaw ang ngayan ug takos sa tanan. Dalaygon ka in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Hibayan nato ang kupa. Sa mga gabi, ikuha ni Jesus ang kupa. Pag nagpasalamat siya sa Diyos, ug iya kinigihatag siya mga tinunan. Pagmingan siya, kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Sa matag kaon ug matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo dito sa cross. Lord Jesus, salamat Lord sa tanan nga imong gibuhat para kanamo. Iningaway nga nagsimbolo sa imong dugo, nga imong gihugas dito sa cross sa Kalbaryo, aron kami mahimong angayan, takos, o kami napasaylo sa among makalapasan gikan sa among pagkabata karon ug handom sa among balik ka. Lord, imong gipasaylo tanan ng mga kalapasan. Tungod kay kabalo ka, kung unsay nabuhat ng mga sala, gikan sa among pagkabata karon usa umaabot, Lord. Ug dili namo kaya, Lord, mabayran ka ng tanan. Busa salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat sa imong paghugas ug tungod lang sa imong grasya kami nahimong angayan ug takos. O Lord, diha sa imong dugo nagadagayday diha ang mga panalangin nga iandam alang sa imong mga katawan. That's why Lord, karong buntaga among i-claim kanang mga kaayuhan nga mong giandam alang kanamo, amo nang madawat, Lord, sa panahon nga imong gitagal alang sa among kaayuhan. Lord, salamat sa kahigayunan, salamat sa panahon nga kami nakahandom, nakaselebrate sa imong gibuhat sa cross dito sa Kalbaryo alang sa among kaayuhan. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Salamat mga igsoon sa inyong pagkamaayo, sa inyong pagsubaybay. Salamat sa higayon. Salamat Lord sa tanan. Salamat Amahan sa imong gugmang walay paglubad. O karong adlaw, ang kalibutan nag-celebrate sa Father's Day. That's why ako sabi congrats, Happy Father's Day alang sa tanang amahan, nag-inusarang amahan. Sa tanang mga amahan diha, Happy Father's Day. Ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ilabi na sa pagdumala sa inyong mga pamilya. Salamat sa tanang nagasubaybay sa mga kaigsuunan, ilabi na sa inyo Covenant in Christ family. Ang Dios magapanalangin kaninyo kay Pastor ni Sister Yani, ang Dios magapanalangin kaninyo ng tanan. O mag-aampo ta. Amahan mo langit nun, salamat sa mga pagkamaayo, sa matagusan mo kay kinabuhi. Salamat sa kalampusan sa mong buluhaton. Ug hanto sa sunod higayon, Lord, ikaw sa kanunay makiguban ka namo. Ikaw magapanalangin ka namo. I declare blessings alang sa mga katauhan sa Dios.
I declare favor alang sa mga katawhan sa Dios. I declare wisdom, breakthrough, financial, physical, material, and spiritual alang sa mga katawhan sa Dios. Especially sa pamilya sa New Covenant in Christ family. Uban kay Pastor ni Rod Kiatson kay Sister Yani, ang Dios magapanalangin kaninyo, makig-uban kaninyo, maga-protection kaninyo, maga-ayo kaninyo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. I declare blessings, I declare divine protection sa mga frontliners, sa mga presidente diri sa Pilipinas. Ang Dios magapanalangin kaninyo sa diri sa Davao, ang Dios magapanalangin sa mong mayor in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa pabor, salamat sa kinabuhi, salamat sa kaayuhan, salamat sa Israel, Lord. Salamat kay magapanalangin sa tanang nagasubaybay niini, sa mga kaigsuonan sa nakalaing-laing dapit, ang Dios magapanalangin kaninyo. O karon, ang Dios mismo ug atong amahan o kang Ginoong Hesukristo maoy magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. Ug sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios, ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa balaan sa paglaom pinaagi sa balang espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag, ang Dios magapreserba sa inyong paggawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala diha sa presensya sa iyang himaya, uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala na laing Dios ug manluluwas ang himaya, ang kahalangdon, kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunod higayon sa Wednesday, sa Saturday nights, and another Sunday na po. Amen. God bless. Bye bye.